Duara, daghan jud kay bungang lansunis bay. Busog-busog jud ko ani karon. Pero ang problema, basig na ay tag-iya diriya ba? Bidaw, susurun daw nako. Kay lisod na ba? Basig masakpan ta, mapriso na hinuong ta. Wala lagi na. Musakan ako bikit. Punon ako niya akong bag. Kapuya, oy! Habog, mandikin nilang sunisan eh! Pero okay ra, ang importante, makakuha ko gisa kabag. Kay og dili mahurot, ako mang ibaligya! Brighta, gid na ako, oy! Busog pa, kakwarta pag yun! Sakan ako dito, be! Ani ako ang nagsunis, oy! May ganit kay walay tao dire. Daghan jud kay kung bakuha ron. Bidaw, tama na ni ako ang nakuha nga nagsunis. Kay basig maabsan pa kong tao. Munaog na ko, oy! Makakuha man galing ta. Kirti pong kapuya. Taasan ilang sunisa, oy! Naog na ko, oy! Kipiti na yung kapuya ba? Sa ubos na lang kumukaon kay para di ko maabsan sa tagya. Wow! Dagko agad silang lansunis diri, oy! Wow! Lamiya sa lansunis diri oy. Tamis kayo bay. Wala jud ko nagmahay ba nga diri kanuwa. Lahi ra jud ning dili imo ang punuan kay tamis king lansunis. Unya, nabusog ka. Ay ba? Ya? Mga unta. Tamis gud ya. Imuha ni dire. May food no? Kay ikaw nagunaw nag-harvest ana akong lansunes. Ay, abi manggod na ako og walay tag-iya ya. Pero nanangid manggod ko sa punuan. Ikaw ang bataa ka ha? Gabuot-buot ra kag kawat anak kong lansunes? Kinsa man kang anak? Kakinsa kang anak ba? Kamindaya! Ya, ayaw sama ni mama yo kay budalan ko ato kay nangilabot kong lansunes. Isumbong ti ka sa imong mama aron magmatmon ka. Be, adto na ko imong mama. Katuod man ko sa inyong balay. Ya! Ayaw ya ba? Sige, nagkunya. Masailuhan ako ya ba? Dili na lagi ko mausap ya. Promise! Dili, adtoon gyud ako imong mama. Ya! Ayaw ya! Ayo. Nang Minda? Oy! Unsay ato, sir? Na, nang Minda. Asa imong anak ron? Ay, akong anak? Ni-eskwela naman to. Abi ra nimog ni eskwela na nang. Tuwa sa kong lansunisan ng harvest. Pati linghod gikuha. Unsa? Wala ning sulod akong anak? Wala gyud nang. Kay nasakpan mo ginako siya mismo naa sa punuan nagkaon. Napuang na gining bataan ni ba? Bantay lang ni Ron. Asa ron siya? Ayaw kabala ka nang. Kay muuli ra to diri imong anak. Sige dong. Salamat sa imong pagtug-an dong ha. Ay kabala ka dong. Ako ray disiplina ato pag-uli. La, nagkatag na din eh. Ma? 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 Ano di nagkatag na imong mga nilabhan ma? Gibungkon siguro ni Salamok ba?
kagikan? Nganong karon pa kaning uli? Ano? Sa eskwelahan makugikan ma, asa pa man di pa ning school ko? Kanang perfect man gani ko sa exam. Perfect sa exam o perfect ka sa pagpanguha og lansunes. Sulod dire dali. Ma. Naibaw na ko sa lansunes ma. Sure na kon ba? Ala ko kunali baba. Di na ko mausap. Itong bata ka ha? Ngadlungon kay ka. Wati ka gitudluan nga manghilabot.